Kabalo ba kaigsoon nga dili mahadlok si Satanas nga hawd ka mo praise and worship, hawd ka magwali, hawd ka nga mo guitar, hawd ka nga mo drum, or hawd ka sa tanan nga mga instrument. Ug kabalo pod ba ka nga dili siya mahadlok nga sige kag simba, dili siya mahadlok nga mag-apil-apil kag mga fellowship. Kabalo ba ka kung unsa ang iyang gikahadlukan? Kanang dili na ka musunod sa iya ha, kanang dili na ka mubuhat sa iyang ginapabuhat sa imuha. Ug labaw sa tanan kanang mapag-una ang imong kinabuhi. Mao na gikahadlukan sa yawa igsuon. Dili siya mupugong nga musimba ka, dili siya mupugong nga muwali ka, dili siya mupugong nga mag-praise and worship ka. Kay wala siya nahadlok diha igsuon. Kay mo ingon ang yawa, hala tugutan ti kag simba, tugutan ti ka nga magwali ka, tugutan ti ka nga mag-praise and worship ka. Pero timan magkita rata sa gawas, magkita rata human nimog simba, kay ipabuhat na pud nako sa imuha ang ako ang gusto nga imong buhaton. Munang igsoon ang pinaka-importante gyud sa atong pagpangalagad nga dili na ta mubuhat, dili na ta musunod sa mga buhat nga ipabuhat sa yawa sa atong kinabuhi. Kay maunay gikahadlukan sa yawa igsuon kanang mabag-o ang imong kinabuhi. Diha lang ko to, and God bless.